Pag-ampo kang Senyor San Jose, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. O halangdong Senyor San Jose, Amahan sa Anak sa Dios ug matinud-anon nga bana ni Maria, ikaw ang among panalipod ug giya sa among panaw sa kinabuhi. Sa imong gugma ug sa imong pagkamanggiluluyon tabangi kami sa among mga panginahanglan, ilabi na sa among mga trabaho ug panginabuhi. Pag-ampo alang kanamo aron kami magpabilin nga malig-on sa pagtuo, mapailobon sa mga pagsulay ug matinumanon sa kabubut-on sa Dios. O Senyor San Jose, patron sa mga pamilya, bantayi ug ampingi ang among panimalay, tabangi ang among inahan ug mga inahan nga mahimong matinud-anon, timaan sa gugma ug pagkamatinud-anon. Nangaliw po kami kanimo, Senyor San Jose, nga sa among katapusan nga mga oras, ikaw mag-uban kanamo aron makabaton kami sa grasya sa usa ka mahigugmaong kamatayon. O mapasaylo kami sa among mga sala o makadawat sa langit nung kalipay uban sa Dios. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.